Dunay ginalinyahan karon matag gabi sa Artilim Boulevard sa Zamboanga City. Gani, dili matud pa magsawa ang mga parokyanon ining homemade shawarma. Atong tilawan sa report ni Efren Mamak. Gitapukan sa mga customer kining usa ka mobile stall sa Artilim Boulevard, Zamboanga City nga nagsugod og paninda gikan alas 6 hangtod alas 11 matag gabi. Ang rason, mao ang ginabaligya nga shawarma nga matud pa homemade kung asa overloaded sa cheese, potato fries, sauce, gulay ug roasted beef. Sumala sa mga nagalinya nga customer, gusto nila kining tilawan sanglit nagtrend sab kini sa social media. Na-trend siya, kaya gusto ko itikman siya. Kasi dahil sa madami daw siyang cheese. Yung karne is like may kakaibang flavor din. Gusto ko talaga matikman yung spice. Tuod man ang ubang nakatilaw na, dili gayud kuno magsawa. Hindi ko maintindihan kung ano yung merong sauce na basta masarap siya. Ang nagmugna sa mong recipe mao ang 34 anyos nga si Norman Kabasag nga taga South Com Barangay Kalarian, Zamboanga City. Natun-an kuno niya ang pagluto og shawarma pinaagi sa paglantaw sab sa social media. Sikreto kuno sa lami nga beef, isip main ingredient mao ang marination. 24 hours na sa marinate ang karne. 30 minutes na lutuon sa machine bago siya iserve sa tao. Sanglit ulay pang kapital aron inegosyo kini kaniadto. Midangop si Norman sa usa ka kooperatiba sa barangay aron mapadayon kini. Naswertehan si Norman kay gisuportahan sab kini sa kooperatiba sa barangay. Ang una gid na sir siya ning duol sa amoa nangita siya kinsa mo finance iya kay siya man gid ang nahinabad-an kabar. Finance lang mi then parang nag-click try hantod nga nag-click. Karon, wala nagtuo si Norman nga mupatok gayud ang iyang business. Tambag niini sa mga bot magnegosyo. Tutunaw sa luto kanang kan ba? Kasi mahilig kasi ko maglatog YouTube. Kasi kailangan kasi na maluto eh. Bawal kasi na siya nang i-serve kasi baka marami magkuan ba. Masakit sa tiyan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.